Kasi ganoon. Ayun. Hello guys. Hello guys. Hindi naman dito eh. Hello guys. Kain na tayo guys. Burger King lang ah. Burger King lang namin kita kain guys. Sila na. Burger kami. Tanggol pa sulo ko. Kain nyo guys. Si Ben kita. Hindi lang makita eh, Suran. Puro ka dito. Sino ran? Ah, tao Sukran. Kumalo sa may lunggo. Lenggo ko. Guys, kain tayo. Oh. Chicken ako na. Kami dyan bigan men. Hindi. Norong ka dito. Oh. Strip. Oh, kain. Norong ka dito. Langaw? Norong ka dito. Ayan ka. Pwede yun landa. Yun. Oh, yun. Pwede yun land. Gamay ako na. Yo. Oh, lintik ng gudin. Sabi ko grilled chicken. Bang? Ano dyan man? Chicken Big King. Teka na. Chicken Big King. Gamay di chicken na karam. Yo, king gat naman. Kain, kain. Hindi pa natin bawang ha? Huwag pa nga pa. Bawan taga sa buwangka. Nakakatunga. Ha? Beda oh. Third bite, third bite. Price. Basta, parang pa natin to. French fries natin to, Bing. Saudi black mo parang kakao mo sang kwan. Once a month na guys ha. Ito naman, ito sa 1 piece ay. Mahal ko yun. Ha? Mahal din to. Bunga dito? Mahal din. Pabok ka lang, pabok. Ah, di na pabok ba? Chicken. Botong ka siya sa man. Chicken yung crunch? Ha? Chicken. Ito. Sunod lang. Sunod lang. No? Kamay magit na. Tayo na. Ha? Bacon. Crispy.
Libre harus ke Bante. Terus kan? Oh my god! Kagak kau. Umay. Umay. Jauh. Oh. Gala kau kagak tu. Bawa sana. Zero yung sinyo, Sprite Zero satu. na. Wala na sugar. Ada sugar kan? Zero eh. French fries. Oh, bos don. Nak na. Tao ka amal ko no? Oh? Tao ka amal ko. Yan ang turok. Yan ang turok te ko ganyan. Dugo gutom-gutom na no? May tanay ka doon. Kung pinilitan to ka dahak te. Sabi, babaw niya eh. Di ba wat? May gasol nga mo tos babawan ay. Kaya kung magdak ko nga. Mas lalo pwede. Di pwede gini. Pwede mag-gasol. Tandaan mo eh. Da ko mo kanon. Ang dami, wala mo yung balbon. Daw wala tamang gamutay te. Ha? Daw wala tamang gamutay. Hindi kan, bakal kami kabsa, daw wala kami. Kasi kulo to. Tupak Ano na. na? Thank you guys. Bye-bye. Bye.